Sus kalamian niya mo hang binignit guys usa ka diro. Oh. Ana. Lami kay so sir guys. Di pwede mangayo kay sa silingan ra ko nagluto. Nay mo agi nga mga sa atong mga sulugon sa Ginoo. Morning guys. So kaon ko sa to mga halaga. So lami kaso ni sa guys basta man nagpugitag panan ng mais. Mais nga yellow corn ni siya oh, lami kaso ni siya oh, parisan og inununan nga isda. Hindi nagamuhang binignit oh, kisay mo ka og binignit nga sa kakaldiro. Oh, diya sa kaldiro na mo binignit oh. Syarog di tawag uban gali. Ang uban gali sa ka drum. Abuha sa kaldiro nako. Oh, kita mo na guys, sa kaldiro nako na. Sus kalamian niya mo hang binignit guys usa ka kaldiro. Oh. Ana. Lami kay so sir guys. Di pwede mangayo kay sa silingan ra ko nagluto. Nay mo agi nga mga sa atong mga sulugon sa Ginoo. A few moments later. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kasalang kanamo, pagdirin kami isugyan sa panulay, hinunungan, luwa sa kaming sarauta. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae. Ginoo, nagasimba, nagalay kami kanimo, o Kristo. Kantamos sa mga santo sa krus, gumuwas mo ang kalibutan. Salamat kadyo ni Mambi, salamat kadyo sa paghatag og pang binignit namo. Salamat. So diay kani bilo-bilo nga green ni siya, kani bilo-bilo nga puti. Diha nang ilunod ag kamuti nga kulay violet. Putag binignit guys, ang last din natin hulog kani naka gata. Ang lami aga sa. Balag arang kainit ag panahon pero gihangol sila binignit. Luto ko binignit gahapon guys, ya. Luto ko gusto bron. Lami aka eh. Gahapon kay nadugmog man ang kamuti karon kay ipaawahin ang kamuti og saging. Ready to eat na. Guys, balag arang kainit pero gabaha ag binignit. Oh. Lami rin binignit o ginagkabir ni Santo Raman sa daghang mga binignit. Pero gahapon ka binignit ko. Salamat kay kadyo ni Mambi. Sa taot day ko diha ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Salamat kadyo Ma'am Bitani. Oh, diha na binignit do pala man sus. Nakaon din mo binignit ni Ruby Provinciana. Oh, balag arang kainit guys. Oh, ready na ni. Kauno na. Kay request ni sa mohang silingan ti IB. Gikan mi nag biya cruises guys kakadlawon ja. Gabot dari ga luto kog biko. Lamian kuno siya. Lamian kuno siya oh. Katawa niya siya. Kani kang kuani kang iti France ni. Wari man ka siya. Di kay lang niya ako ani usa ka kuan. Ayaw lang. Pasdan lang na ako siya dito. Adrila guys. Oh, si Adril.
Shout out ko no si Juan Adrila oh. Sudan pansit og kanang tortang isda. Bo sila sa nang pansiti oy. Asa man sa tiro sana te? Sa dugay kung siya. Asa sa Manda bibi? Asa man der? Kain tayo ng marami kasi babalik na naman tayo sa boarding house. Lata na naman tayo. Ito lang na. Kuya, asa raman ang katong apo? Ay! Sa ina! Shout out ka muna dito sa ina sa Davao. Kasi sa ina ma. Sa ina. Ikaw na debe. Nadami oh. Ay, gano. Na, pag kinamot. Ano, may kutsara siguro diha. Tingnan una kay mura magsiguro di ba na hilaw-hilaw. Diha, kariday. Dami oh, kay murag hilaw-hilaw ko na. Pasag di salaman ang atuhang sudan ron nga. Das tek di na. Dai, Juan. Lami ko no bihon man na sa bihon. Morning guys, kanang prepare sila kay magsimba. Nya na pud hapon ni Papa Eddie magsimba. Aban mo simba? Ha? Guys, so andam na sila silang Didi. So, ga-prepare din sila si Nicolog si Crystal kay magsimba. Kumanali ko pakaon sa mga manok. Galisod man tang tulo ka anak nato oy. Yung tulo ka anak. So, nagmabuntag guys, dari na sila sa gawas niya. Silong na po sila og mainit na. Kaya bawal ni sila mainitan. Mura po di sila tawo. So, manis munmun dali ra kayo sa maka kuano. Dali ra kayo sa maka hurot. O wala na hurot nag-imo. Mangilog na pud ka kay hurot nag-imo. Bahin raman mo. Stop na ikaw. Oh, dili mangilog ha. So, shout out ko sa katong ning comment nga si Munmun nga mo si sure. Wala po siya mo si sure karon, ma'am. O ma'am baka or sir kanang natoy ning Mrs. J na nga nabasahan na mo sa kuan ba nga ilang iring kuno pod nga ni mo si sure. Ha? Okay ra. Okay ra Del. Nag-vlog kuno ko ha isa kuno kadiha. Mahilig po na sa giring oh. Anak na sa ni tagsara man kita Ate Alma. Busog namon. Sakto na ma. Kuha na iya ha. Sakto na. Ang gusto ka piyong-piyong po man na siya oh. Oh, duyan na ito ka. Up na sa duyan. Sakto na. Sakto na. Ay okay sila agsimon mo nahurot agi sila wala luoy kayo. Unya pa na mahurot isa ka hurutan usa ka botelya. Up na mon. Ayoy ubir. Kumulit man nas Kuha sa tong cellphone akong puwa ka kay naining message dito ba? Naining message dito sa akong Facebook page ba? Kuan guys kanang naay usay di na mabasa bitaw ang message sa Facebook page kay panagsara jud ko mo apply. Na diha sa kuan basa ha. Kasi nga niya. Kaya nag-worry lagi po siya ni tuas gawas. Si Kuan, iyang ilang amahan. Kuan ka ng alag atong sisiw gagmay di ay basig kanon to. Adi atong mga kanon. Dili na. Isat out sa nato kisa to siya. Taga dali. Uy, kay lit na mo mag-atang para ba magbas? Ha? Dili bakit may shout out siya nato ba?
Ay, Jerwin? Jirdon. Jerdon? Dugudog. Salamat kay kadyo ni Jerdon Dugudog. Dagudog. Dagudog. Bayi na laki. Jerdon. Wala laki siguro na. Salamat kay kadyo ni mo sir. Kanang alaging nangaway na lagi. Inap na kay si Munmun lagi kay gusto mo gud sa mudidi good. Salamat ni Sir Jerdon. Kanang mga gagmay pa ni sila si Nicole si Crystal na magud na sila yung mga alagong iring sa Manila pa mi. Mahilig yun ni sila mga iring o giro. So kani amo sa nila sang gipriso kay si Kanti kay mangigi man. No, inap na. Napagduyan na mo diha la. No, sorry na wala na. Inap na. So rang ka kuan guys nindak ginagahang rubber plant. Kani sa rubber plant ni si Jang nga kuan kanang maroon. Nya kanimo ni si rubber plant na yellow green. Lapod na siya kuan guys. Excuse me. Lapod sa rubber plant guys nga ngani oh. Mura sig ngani color ba. Manihang gipangita. Kali sa kay kuan man na. Kani mga ingani guys aron na ipang excuse me. Nabuhi na pag rubber plant na. Aron na ipang lubong sa kuan. Nya gipakyaw ra dari agkuan nga na alam mong gi bungkal-bungkal ni Nicole ug ni Papa Eddie dari napita man niya. Maniza diri pailan og kuan kanang simento. Ay simento ano block. Inja ni man pusti. Inja gahapon na ay ga kuan na tung mga panday dito bay jara na yung gipakyaw sugda na niya dito oh nahuman na niya og pusti. Kuan na naman yung balikan ko ng tulo ka pusti ug kanang ngani pod. Kay kuan yung advance naman to si Jay, advance niya ang kuan. Sildo kay si Jalay kun nimo trabaho, doy pud taon. Tit. Ha, busog na ang akong mga laga. Yan. Busog na oh. Diyan guys, hangi balhin na dari ako ana. Sa likod kay guba na. Isugda na og guba dadto. Ano sa nagibalhin na ana. Okay, diri napita murag butangan po dis daw kanang stock room. Stock room dari niya kwarto ni Mambi. Pag-amping mo. Pag-amping mo kay tayo mo sunod na ron ni gawas na. Musunod ra ba na ni Nicole? Naikuan niya pagtanaw kay basig na nisud ra ba tong iro diha gani mong ta ito. Amping mo babay. Hang. Asa mo nagbayad no? Wala. Pagkalunis wala mong gano'n niya. Wala may bayan. Buta na drila bay. Nalimpyo ang baybay bay. Uy hala. Ngayon niabot man ka diha. Altia. Aw exercise. Di kay mo anod man sa dagat ug mo kuan. Kani mo tang mga nagtrabaho diri mo tay maglimpyo. Tauna bago pa na sila diri grabe limpyo ha karon wala na. Nga nang na wheel shark oh.